Magbabasa ako dali sa pinadayag o na 8. Ako, maang alpa o ang omega, nagaiman ang Ginoong Diyos. Nga mao ang sa karon o ang sa kaniadto o ang sa umalabot, ang magkagagahong sa ano. Mag-amputa. Halang lang silimba ng mga Diyos, Lord God, salamat kay Ginoong Kabuntahon. Salamat, Lord, sa imong kaisang tapos na kanamo. Salamat, Lord, sa pagpupang kanamo ni Ninabunta. Salamat, Gino, sa opportunity nga niya kami makasimba, makaiusa sa pagdayag niya kami. Lord, ihatag ka na ko ang wisdom and aksimbo ng Espiritu Ginoong Kabuntahon. Tungod, Lord, kaya din ako ni Kaya, kung ako lang Ginoong Kundili. Nag-agadid ako Ginoong Diya sa imong Diya. Kita na ako ito, Ginoong Kapasalamatan. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Halik kita. Okay. Second coming. Ang akong message atong Sunday is mga pamaagi kung saan na ito pagprepara sa second coming. Saan na ito pag-andam sa itong mga kaugalingon. So karon, kani siya nga topic na akong pag-aisgutan karon. Anak-anak mo lang ninato siya. Moni siya ang topic na mo sa WMU sa Kuan, sa Coronadal. So, moni akong isgutan karon. Ang title ani, A Glimpse of the End Times. Isa kalantaw sa muabot nga katapusan ng adlaw. Sige. At ang tunan karon ang kinatibok ang libro sa Revelation. Pinadayag. Pero, na yung mga kuan lang din nga atong kuhaon. Atong tanaw na siya. Sa pinadayag, o ang duha ka mga isgut, unsa may gisgutan sa pinadayag, ang duha ka mga judgment atong gisgutan din rin. Nga gikinahanglan alang sa atong kasayuran. Importante nga makabaluta para ma-aware ta, ma-ready po ta sa atong kaawalingon. O mga pagsabot sa katapusan mga adlaw. Kaya sige na mo dito yung mga hapit ng balik ng Ginoo. So, ato na siya tunan. Na'y panultihon ng God ni Charles Swindoll, nga niingon siya, it is not our past that gives us our greatest worth. It is not even our present that disturb us the most. It is the unseen tomorrow. Kaning tomorrow, mawata kay balo, unsay may tabo na to sa sunod adlaw. Kabalo ba ito sa may tabo niya? Wata kabalo no? Umubalik na ba ang Ginoo niya? Wata kabalo. So, dapat atong tunan kung unsa ang lantaw lang na ito ba sa end times. Okay. Sa atong kuan, first point ani, na yung first point ani, ang first point, God's final words. Second point, the great white throne judgment. Kung ang ikatulo, the judgment seat of Christ, Bema. Muna siya, Bema. So, karatang sagutan, ang first point. Okay. God's final words. Overview of Revelation. Kinsa may nagsulat sa Revelation? Kamalo po, kinsa nagsulat? Si Juan. Ha? Kinsa nagsulat sa Revelation? Si Juan. Kinsa may nga Juan? Si John. Dili itong Juan na Bautista, ha? Then, asa man yung isulat? Dito sa isla sa Patmos. Okay. Ang gipadayag kang Juan, gisulat kini sa panahon nga ang mga Kristohanon gilotos tungod sa ilang pagtuo kang Hesukristo ingon nga Ginoo. Mora ni. Ang labing importanteng tuyo sa tagsulat na ituyo nga nung isulat ang Revelasyon. Mao ang paghatag o paglaom, pagdasig sa mga magbabasa o pag-awhag sa pagpabilin na matindanon sa pagtuo sa panahon sa pag-anto sa paglutos. So, gituyo din yung Revelation, gisulat ni siya para himuon pagdasig sa ato. Kaya kita ko mga magbabasa naman takaroon. Nga, unta magpabilin ta nga matinud-anon sa atong pagtuo bisan pa kung natin maagian ng mga pag-antos. Mao ni purpose sa Revelation. Okay.
Gisgutan usab ang mga pananawon pinaagi sa mga simbolo, di ba? Magbasa tayo Revelation, grabe ang mga pananawon diri ba? Nasayop niini ang mga Kristohano ni atong panahon na apan nagpabiling misteryo kini sa uban. Dahil nakasayad, kung mga tinipik lang ba, diligyan ang kinatibukan nga kahulugan sa Revelation. May nagkalain-laing paghubad sa unahuna sa kahulugan sa gagmay ba hinini nga basahon. Bali, gagmay lang tayong kahubad, diligyan, wala gay tao makahubad yun sa whole sa Revelation. Diligyan mo matugkad kung sa gud siya. Kung anong niya siya, hubad-hubad lang mga ginagmay, gagmay lang kahubad. Apan, atuntunan, apan tinaw kaayo nga ang tibok tima niini maoni nga pinaagi kang Kristo nga Ginoo buntogon sa Dios ang iyang mga kaaway. Lakip si Satanas sa himpit. So ang buktong tima ani nga gun-ogon gyud ni Jesus ang iyang kaaway nga si Satanas maugit sa himpit maoni sa Revelation. Magahisgot usab kini sa mga sulat sa pito ka iglesia, di ba? Nay pito ka iglesia diri. Overview man niya. Number one. Nagahisgot usab kini sa duha ka klase sa paghukom sa Ginoo. So diri nato makita ang duha ka judgment. Okay. Unsa man ang atong paghunahuna o response niini? Importante ba ni? Kasaligan ba ni sa ato karon kaning Revelation? Ang pulong sa Ginoo is reliable. Reliable. Ano man, sama ra kini siya sa usa ka mapa. Mapa ba nga asa ka paingon, kabalo ko asa ka padulong. So, natay mapa, sama ra sa mapa ang pulong sa Ginoo. Nga panahon, example, mo naay kalamidad, moabot, naay bagyo, na di ba naatay ka ng kuan nga, o sige, o sa imong buhaton pag magbagyo na, iandam ni mo ni, iandam ni, asa ka lusot, asa ka dagan, asa ka, si, asa ka bakwit, ina na ba, naana kay, kuan mo, asa ka pa imon. So ang revelation niya ay, saman sa mga ini, nga panahon sa mga paglutos, sa mga kalisod, gisulti na dali kung asa ka pa imon, o sa itong buhaton. Okay. Unang, reliable good ang revelation. God's plan is a sovereign. Sovereign. Mapuslano niya siya. That replaced her with peace. Diba? Mahanlog ta mo. Lo, kapit ang ginbalik ang Ginoo, gira na, ang nga nasa brinasod, naglinog na, daghanay mga kalamidad. Pero dapat dili ta, mahanlog. Kay, o, kay nakabalo na ta, unsay mo abot. So, dapat na anatay kalinaw. Tumuti ang plano sa Ginoo, magyoy matuman. God's Son is the glorious Lord who deserves our allegiance. Allegiance. Atong pag-unong sa iya ha. O pagpangita, o nangita siya sa atong worship, atong pagsimba. Muna yan, ipangita sa atong anong gitawag ta niya, anong magipakamatsyan ta niya sa cross, para mag-worship sa iya. Okay. At ito na ka-dreso sa ikadahang mga points. Kaya human naman ang overview. Mga mo itong overview, no? Itong first point. Overview of the revelation. Dito sa second point. Kaya dito mag-end sa second point. The great white throne judgment. D. Of accountability. Makita ni siya sa Revelation chapter 20, 11 to 15. Unsa man ni dire? Okay. Tanawa na ito ni dire ang The Great White Throne Judgment. Kini nga judgment, maoni sila ang mga tao nga wala mutuo kang Heso Kristo nga manluluwas. So, nag-isigot ka ang duha ka judgment. White Throne Judgment of the Bema Judgment. Ang ating isigotan karon is The Great White Throne Judgment. Kani nga judgment, para ni sa mga tao nga wala nag-receive ni Jesus na ilang Lord and Savior. Muna yung muna-naon, wala'y labot ang question ani nga judgment.
Ayaw paghunahuna kung nana si Jesus sa imuha, gidawat na nimo nga Ginoo ug manluwas, ayaw paghunahuna nga apil ka ani nga judgment kay para ni sa mga walay Hesus sa ilang kinabuhi. Okay. Mga tawo ni nga dili kristohanon, kini sila tanan imperno ni kani the great white throne judgment kanang sa pinadayag 20. Gikinahanglan gihapon kung di ba dai question kung maimperno naman lang nganong gikinahanglan pa man din sila nga iatubang sa judgment, di ba muta? Pero mo naman kahala nganong atubang mo sila sa judgment. Okay, nga ito ba gikinahanglan gihapon sila mo atubang sa husay maski nahinok man na sila. Dili ka press dili sa ato bisag kay balita nga criminal iagi gihapon ang proseso sa mga kaso. Abogado na agyapoy piskal din ha. Dili pwede nga i-dress na nimo siya o judge. Kaya bisa kung saan na siya ka makasasala, nag-processing ana kung saan na siya pag-judge. Ostroho na ko ha, walay labot niini ang mga Kristohanon. Gihukman sila sumala sa ilang binuhatan. Mauni ang Great White Throne Judgment. Nga naman, ngano pinaagi man sa ilang binuhatan sila gihukman? Tungod kay wala man nila dawata si Hesus Kristo nga Ginoo og manluwas. Wala na si Jesus sa ila, unsa ang pagtabon sa ilang sala? So gihukman sila pinaagi sa ilang binuhatan. Mao na yung Great White Throne Judgment. Sunod, mga tawo ni nga wala maisulat ang ilang mga pangalan sa libro sa kinabuhi. Okay. Pinagayag 23, sa ngalan wala mahisulat sa libro sa kinabuhi, igatambo nga to sa linaw nga kalayo. Mauni mga tawhan na, ang ilang mga name, wala rin nasulat sa libro sa kinabuhi, mauni tambo gini sila sa kalayo. Pero iagi lagi, muagi din sila kusay gihapon, dili idrits of emperno. So, mauna atong kung ano, unsa to, hukman sila pinaagi sa ilang binuhatan. O kani sila mga tao, wala mahisulat sa libro sa kinabuhi. Okay. Ito akaroon sa atong self. Make our choice. Not a choice. We don't have to face the judgment. We don't have to be separate from everything and everyone that we love. So, kuan ba, dili na ta kinahanglan nga mo atubang ka sa ato ang aning judgment. Okay. Pero siguro ko nimo kung naa na bagyo si Jesus sa imong kasing-kasing, gidawat na bagyo nimo sa imong kinabuhi siya. Kay kung wala mang gali, apil ka ani. Wala naa ka sa Berto nga ko ang judgment. So ayaw ka ning white throne judgment. Okay. So sa imong paminaw karon, unsa man imong pagkasabot sa white throne judgment? Unsa man siya para sa imo? Masin nagtuo ka, maapil pa kaani. So, i-clear lang nato sa atong lesson karon nga kita, wala tayong labot anay white throne's judgment. Dapat dili ta mabalaka. Kay tungod sa atong itunan karon overview of the revelation nga adunay duha ka judgment ani. White throne judgment o the judgment seat of Christ. Ang the judgment seat of Christ, mauna siya ang judgment para sa mga magtutuo. So kaning atong topic karon, the great white throne judgment, wala tayong labot ani. Ayaw na muna ang naapil taniin. So siguro una to karon pa lang na si Jesus na dawat na nato nga atong Ginoo manluluwas. Mingon ta nga nakailatan ni Jesus, nituo ka nga na si Jesus, pero wala niyo siya gidawat. Maski rin mo si Satanas nakailan ni Jesus, nituo ni Jesus, pero wala niya gidawat nga Savior o manluluwas. Manang kita, panahon na ito nga i-check ang ato ang kaugalingon ka nun. Kaya basin, nagdahunta nga na si Jesus sa ato, pero apil na yung gihapunta sa white throne judgment. Isiguro na ito atong kaugalingon nga wala tayong labot ani. So, mauni akong, alam ko ano ni siya, kaya devotional naman na din, ako na yung mahurot ka ron. So next na ko din ko ba, i-explain ako kung unsa
ang Bema judgment. Kay usay magrambol ang atong nahuna. Tuo ta nga apel ta, maglibog ta. So, anam-anam na to. So, karon mao na siya nga ang white throne judgment wala tay labo. Pero sure ba ka ana si Jesus sa imo? Sure ba ka ang gidawat ni mo si Jesus na imong Lord and Savior? Ang imong pamilya, sure ba ka nga dili sila apel aning white throne judgment? So kung dili sila sure, panahon mo nga sangyawan sila. Kay basin unyang gabi mo abot nang Ginoo. Kay second coming mo atong topic karon. Ubalik ang Ginoo humadlok simba. Unya ang imong pamilya, ang imong hinigugma, apel ba dai sa white throne judgment? Kinsa may pasulon kita? So morning di ingon karon kay wamanta kay baluno panos ang mubalik ang Ginoo. Ang ato may atong i-secure ang atong kaugalingon, atong i-kuan ang atong pamilya, ang atong mga loved ones. Kay basin sila mismo wala makadawat kay Jesus. So dire ra ta nga atong devotional karon, mag-ampot ta. Hanangdon sa libaw ng mga Diyos, Lord God, salamat sa katuntaon, salamat Lord sa imong kaayo ka na mo. Salamat Ginoo nga ikaw na dawat na mo, nga among Ginoo manluwas. Salamat Lord kay magkinaon sa man ang kalibutan Ginoo. Sure na kami Ginoo nga ikaw ani ang kanamo. Ug madala gid mi nimo sa heaven Lord, wala may labo sa white throne judgment. Kundi anang lang ini sa wala na pila kanimo nga Hesus nga manluwas. Salamat ni ini nga pagtulon ang Ginoo. Kaya ito na kung isa rin ito, kaya ipasalamatan, pinaagi sa mala ni Jesus. Amen. Amen. Huwag hatag sa atong mundo.